ba na? No, ano balay nila? Ayo, mayong otto. Oh, Mamisita tayo si mong ate. oh, na si ate diri. Pa, na ini bisita ni ate. Oh, kinsa man na? Unsay ato dong? Lagi yo, mamisita tayo si mong anak ba? Unsa dong? Mamisita mo sa utong narok? Sige dong, akong tawgon ko anak. Sige yo, huwat mi diri sa gawas. Maripsa na nakay bisita nimo? Na dari gawas. Bisita ko no. Dako ni bisita. Bisa kuntong dako na misita mo. Ano lagi may isa kay mangarana lagi minimo lagi. Bisita sa kapit. Pwede sa mga batos-batos ang. Sige, pangharana mo. Kaandam ko maminaw ninyo. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin mo. Ikaw ang nagbigay ng kulay ko. Wala lain na to. Di kumut-kumut sa dakong kamot. Di kumut-kumut. Stis ba as gawas eh. Insa mas ba eh. Tol, sabaan mi na sa gawas tol. Katarugtog. Kausun na tol, dahil atong Mickey 45 mo tol. Kausun tol. Katarugtog. Kaarin sa baan mo sila. Kinsa rin saba ay gawas ba? Tay, kinsa man saba kay gawas day? Misita ya. Bisita. Nay rin mo bisita og tunarok. Sa kamo rin bisita rin og tunarok. Kinsa ba? Muli mo to. Sa mo. Sa di mo muli. Na mo tilaw ni. Chat gana ko. Iya. Manguli lang ni. Psst, mga dudong. Sama niyo. Ha? Di ba ikaw man tong papa ni Maripos sa'yo? Dili ko papa ni Mariposa dong. Kisa di ka. Mama ko niya. Ha? Uy, unya mo kayo magpanawagan. Ano naman? Ako gan 53 do ubang taon. Oh no! Para